Basta nga men ko kumpare. Siya, agtrabaho ak no kahit ko. Saan no saan? Nay, apayan ako nam dayta pare. Uy na, nga men, baknang ni bagit ko. Iso ti ka baknangan ni lugar da. Inyo? Ah, Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko. Tapno mo yaw, itatang ni bagit ko, sigaw da mayor di lugar da. Oh, anya. Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko, kunak tumay. Anak ti ex-mayor ko naman. Ay, get na saya at ano kasta pare? Kahit ni bagat mo ngayon pare. Ada ka di mabalinda iti biyag. Ay, kwa. Noon ni bakit ko, awan, nakurapay dalaan. Aggargar din dalaang ijay lugar da. Iso ti indakkel ni bakit ko. Iso nga amo na madlaang ti aggar din. Anya, ay, awan ang arot no kasta. Ni bagay ka, kahit agtrabaho man wano saan, ayos lang. Ngamen, baknang. Anya? oh. Unay matanday di agay mo, lakay. Wen nga rod. Tunggal agiinom kami kalpasan ti panagtrabaho mi. Isulat na ti ibagbagan. Ulit-ulitin na. Makarangrang pa ikiding. Anya? Tunggal ag istorya, ni bakit na ti ibagbagana, baknang kano, uray saan kano agtrabaho, ayos laan. Ay, una yan. Ay na, sapay damagang naman, no baknang ka kano. Ha? Kat, anya nga itimbagam. Ay kat, imbagak aasaan. Nakurapay kalaan ko Ay, katun bak nang manwan no saan tinakaikamangam, saan anasken ang mapan mo ibagbaga iti kaadwan, saan anasaya ati kasdi nga ugali, lakay. Bayan na kuma, asabali ata o ti mga mo. Katuan mat Ay na, no apay matakas jay ni George Di la mabain amang ibagbagay tikas jay. Sapay adu kami nga giinom no ibagbagana. Kas taunay di pa nang idaydayaw na, kinibakit na. Uray siya nga rod, maumumak iti kasdi nga istorya ni George. Wen nga rod, isulasang ka sa una. Unay matandi kasdi apa nang idaydayaw na iti tinabak nang ni bakit na. Nasken pa'y aya nga iwaragawag na iti kaadwan. Dahita nga rod kahit, dagiti babak ng tupay, di da agsaw iti kasta. Di da ibaga abak ng da, ngam ni George ay na, makaumamit. Among pare, no kasdi nga aginong tayo, makasipsipatak man kan ko na. Ha? Wen, panagsasaw na pa'y lang kat maas asara kon. Panagkunak ngamin, iso nga ibagbaga na dayay, gapot ati panagkita na kada tao, kat nakurapay lang. Ay, gusto ka pare tomboy. Gusto ka iti dayta nga imbagam. Anya kung maaga po nga ibagbaga na kada tayo abaknang ni bakit na. Baknang ni bakit na. Baknang ni bakit na. Ay sus, apo aya. Ikumkumpara na kadagiti asawa yo, kas di lang dayay. Alam, mapwisitak iti kastonay. Talaga at tapisag dayjay no masurunak. Na, naguyong kan pare. Nay, itaman pa'y gaanda ka dito sa Juan at ibalayo nga kapkapi Charles. Apay, awan trabaho mita. Uy tata, saan na kami na nagtrabaho? Kasta ka na ay katuan na, agin na nakamait. Mabanog matibagi ng runa no construction di trabaho. Ay, sa anak na banog, tata. Talaga asa anak laan na pan nagtrabaho. Ha? Agtrabaho ak man, no saan, ayos lang. Ngamen, baknang ni bakit ko. Anya? Pudno ti bagbagak, tata. Baknang ni bakit ko, kunak to man. Kinapudno na, ex-mayor ti tatang ni bakit ko. Ay, kasta ka na. Wan, tata. Isu akada kami nga gagayam. Syaklaan, tinakaasawa iti baknang. Ngamen, pasigmit apur ti asawa da. Anya?
agawid kayo pa lang iti probinsya, bakit? Wen lakay, itugot ko dagiti ubing. Agbakasyon kami man mo. Ay katun Ay kano kayo nga agsubli no bilang, bakit? Kalpasan ti do alawas lakay. Tapno ma-enjoy mi mo't ati pa nagbakasyon mi. Sige, ay na, pasensyakan bakit? Ta sa anak pa ila makaumay kada kayo. Saan pa imot ngamin analpas ti balay ngar aramidan mi? Ayos laang lakay. Kustukit di Tapno isupay amat gadam. Aniya, kasta ti ibagbaga ti gayem nila kay mo, kankwana. Wen kano nanang. Iso ti ibagbaga ni Ben. Tunggal uminom da kano kalpasan ti panagtrabaho na. Iso kano ti ibagbaga na. Abak nang kano ni bakit na. Unay matan ti kasta a tao, at uray man no baknang, wano iso ti kabaknangan. Naskan kanipay nga ibaga na kadagiti katrabahuan na. Dayta nga rod nanang. Kati pagsaksakitan tinakam ni Ben. Ibagbaga kano day J. A. George. Apur kami kano nga asawa ti gagayam na. Aniyan, kat nubak nang tinakaikamangan na, apay-pay lang nga raw ngagpakpakarigat ang makitangtangdan iti construction. Nga rod ngam gagangay day jay nanang. Talagaan na pangas day J. A. George. Sipud pa'y. Pangas na amin apangas. Kung gayang pare, madamag ko man. Jay baby aputot mo, breastfeed ka dito jay? Ay, geburida ko? Ay, uwan pare, breastfeed day jay. Kasta ka day. Apay nadamag mo pare? Awan, nadamag ko lang pare. Ay, kaasimot ang araw ni bakit mo, no kasta? Apay kung makaasi, kat saan mo? Ay na, nagrigat ti agpa-breastfeed pare. Ano tinakaibaga kanya kiti kasta? Da kami nga men, kat saan a breastfeed, jay putot ko pare. Pare, nagngina ti gatas ita. Oh. May salaalata, kat umabot iti sangaribo. Ay, oray man naman no aribo pare. Saan kami ngagparikaw? Nga men, baknang di bakit ko. Anya laki din pare. Anya? Ay, kaasi kayo talaga pare. Piman kayo pare. Pare. Nagalas at talaga ti ugali day J. A. George. Kasta timbaga anakan ka? Wen pare tomboy. Kunak lagi din no apay asal salud-sudan, no apay a breastfeed jay putot ko. Gayam, uyawan na. Di mo pa ilalinif in right. Marwam, unay daytan apa nang idayo iti asama. Naskan pa yung agyaw. Wen nga rod. No apay mat ngamin nga adda ti tatawa kasken kwa na. Adan tulat taal daw day J. A. George. Bay antayon pare, mauman to mat siguro. Kasano ang mauma? Katunggal adda pag-uurnungan dayo. Kat iso ti bagbaga na. Makauma, makarangrang, salbag hindi. Anyangay nanang, ipatuloy tayo na iti balay. Wan anak ko, adda mo ti umdas a mausar. Adda mo tinaurnong ti kabsat mo a naglaklakwan na itinatang. Ay kat nasaya at ano kas na nanang. Kat asino nga'y taagtrabaho dito'y balay no bilang laang. Dayta nga ron ti parikot ko. Awang gayam, no nga'y da Ben, ti ayabam anak ko. No nalbas lakot ti aramidon da ijay syudad. Un ngagpaisoan niya. Sige nanang, awagak to inton malam. Ibagak nga isuda ti umay ang trabaho. Wan, tapno saan tayo nga agbirok iti sabali nga agtrabaho.
Ay, wen gayam. Total, nalpas tayo mo tayo trabaho tayo dito eh. Ang mga no kaya tiyo ti sumurot kanya kay Jay probinsya. Ha? Anya ti marami di probinsya, pare. Balay mo lang pare. Balay da bakit? Ay, katun na, pare. Mayatak iti dayta. Pagpasyaran tayo mutlang. Sanak pa'y mutlang napnapan ijay abandakot. Manungit ti pordiya tayo nung bilang laan. Ang mga di mo no duwagasot laan, tiyag malang. Unay ka mutin pare. Saan mut ah? No mano titangdan tayo dito, isumot lay Jay ah. Ay kahit nasayat ano kasta. Un gayam. Naimbag man ta may patarimaan da di balay da. Kahit nakunamit idi agar din lang ti pagkukwartaan da pare. Huwan pare. Natsambaan da mo tinangina a presyo. Nakaornong dagiti kakabsat ni bakit ko. Ah, kastaya. Ay, piman mo ti garden ti trabaho na niya. Tsamba-tsamba lang. Ay kahit tala makiumaya ka na kayo. Makita mamay ti balay da bakit mo. No bak nang damit lang, akaskin ni bakit ko. Ha? Anya, mapan kamit iyan da Ben, George. Wen man data, padasik mamuti mapanijayanda. Kita man, no niya muti da iti asawa ni Beng. Lubak nang damit lang, akaskin ni bakit ka. Ha? Kasla naglastog ni pare bin na mga ibagbaga, amapan kami kano ijay kay. Ipatuloy ka no, dagiti babayaw na di balay da. Ha, kita man nasan amabitin ti budget da. Ah, anya ti kayat mo asaway? Di kayat ko asawan, kasla saan ang maklum ni Ben. Akada kami nga gagayam. Siyak lang, tinakaasawa iti baknang. Ah. Ngamin, amin dagiti asawa da. Pur! Anya! Alday ta. Adda tayo dito, ikukumparay. Adayo kalipay ti pagnaan tayo. Ah, di talaang bangir. Di ka matanagan. San unay nga adayo ti pagnaan tayo? Ah, pare, naglawa mo din na ito agarde. Ha? Uwan pare, naglawa talaga. Kat amin da kita. Kukwa, dagiti babayaw ko. Anya, kuko dagiti babayaw mo na. Pare, agang angaw kang samay. Ah, ay saan pare? Pudno ti bagbaga. Manipod dito'y nagtakderan tayo, aging gaijay. Oh, makitam dito itududok ijay. No sa dino ti pagpatinggaan ti matam, kukwada amin. Anya, Huh? Saan matapan ang ilastog ah? Ay ngam nalawa mat ati dagada. Ken kas makita mait. Ado dagiti mula kayo. Iso asaandan nga gastos iti kayo, nga iaramid tayo iti balayda. Ngamin, sobra pa ito ito'y mula da, no bilang laeng. ay na, apaw, bak nang magayam ni baka mo pare. Ah, ay, saan na bak nang pare? Eksakto laeng. Ay, jak lapagaro ko na bak nang gayam ni bakit mo pare. Nako na ngamin anak ko rapay da. Gayam, iniktarya ti gardin da. Kas itinako na kita'y pare, saan da abak ngang? Eksakto laeng. Da bakit mon samot ti kabaknangan dito lugar da pare. Ah? Ay, iko. Saan met? Mako na lang nga damabalinda. Gaputa naglalawa ti dagada. Kan saan lang amay sa wenno dua adiso. Kan may sa, iniktarya medla ti taltalunan da kahit. Anya, Wen pare, iso ang masiguradok, no agsubli tayo iya syudad, at dalibre abagas tayo. Nasingputin na kaikamangak pare. Saan anaimot? Awan makunak. Baknang da? Ngem saan da apangas? pare.
naimbag man ta si Murot ka, pare George. Uwan kumaray. Imaya, nalpas mi matan niya trabaho may ijay syudad. Aganos ka laang dito'y ayan mi ha. Talaga abuhay probinsya ti biyag mi dito'y. Ayos lang kumaray. Si kakid di man. Kinapudno na. Magustuak ti biyagyo dito eh. Ha? Uwan kumaray. Ngamin, at damot gayam mabalin nyo iti biyag. Naglawa mo't gayam ti gardin niya, umaray. Kun manumot nga iktarya ti dagayaw. Wan pare, kinapudno na. Dito'y lugar mi. Da kami ti kalawaan iti daga dito'y. Kasta ka day. Ay na, nagswerte mo ito ni paring Ben. Tanay ikamang dito'y. Baknang a pamilya ko naman, maray. Kat, bak nang mo ni bakit mo? Saan ka di? Ha? Iso ka no mo day tati kanayon mo nga ibaga ka daben. Ha? Ay, uwan. Baknang ni bakit ka? Sa bali ti baknang yo, kumaray. Ni bakit ka? Ti dagada. Jay lang nagsaadan ti balayda. Anya? Ay, pumasyar tayo tuman mo't iday, pare. Tapno makita mi mo't ti adda kinabak nang da. Ay, sana yun, kumaray. Nakababain unay kada kayo. Isa saanan, kumaray. Ay na, mababain ka talaga kada pari, Ben. Kun Carla, pari tumboy. Tabay. Anya kumangay ti pagbainam. Ay, mababain ha. Gaputa ka na yun ko hindi nga ibaga aporda. Saan mo't gayam? Isuda mo't gayam ti talaga abak nang. Katuan mo't ngamin. Bak nang da. Ngam saan da na paramag. Akaskan ka. Paray. Awan lakit. Bak nang ni bakit ko. Bak nang ni bakit ko. Daytak tisang kaibagam. Di ka lang mabain. Anya nga ito. Sikati may babay. Ay, uwan nga rin. Mababain ka talaga. Saan ngamin anasaya at tinaparamag, pare? Ibagbagam nga anak ti ex-mayor ni bakit mo? Sakit jay ama na gayam ang nagbalin amayor kat kurakot. Ay, una yun. Nakaamom iti dayta? Ay na, nabayagan nga mo, pare. Diyak lang amin nagtagtagarikot. Ngam ita nga imbagam dayta. Ibagak matan. Saan anasaya at dayta nga aramid mo? Bak nang manwan no nakurapay ta asawa. San arumbang na iwaragawag. Nakababayin. Naimbag kumamit no nagbanugan da timbak nang da. Saan mo't na nagtawd lang iti kinakurako. Pare, Ben. Pare. Apeng agsensen na ay kamay. Ada ko maha, kaya't kung ibagakin ka, pare. Anya day ta pare. Ibagamon. Kuha, pare. Pasensya kay kuman ka dagitin na isausawang ko hindi kada kayo. Nang runakin ka, pare. Naglablabusak iti panagsasaw. Tinagibasit ko ni bakit mo. Tinakaikamangam. Ngamit na. Siya ti mababay ni ti kastaunay. Ay, saan mo't gaya makimagudwa ti adda kinabak nang dabakit ko. Iti asawang pare. Pare, awan day jay. Saan mo na pampanunutan day jay pare? Pasensya ka na talaga pare. Pagbababawiyak day jay nga inaramid ko. Wen pare, awan day jay ko naktumat. Tinapatag, kad naamiris mo, amadi ti aramidam. Iso asaan anasaya at ti agoy uyaw pare. Nangruna no saan mo ngam mo jay tao. Tigat ko asawan, ti uyawam anak ko rabay. Kat di mo mat amugayam nga iso ti milyonaryo. Nabarbar kamanan si Kahulyo. Makauman ti kastang aramid mo.
Awanen ti mabati akwartam, taday tala arak ti panggatgatangam iti sweldom. Awan ti serbim nga asawa, agsinatan. Tagur-urukan ti angonan bain. Hoy, Hulyo! Agring ka! Dakpay nalpas anagungat! Tinakturugan, Hulyo! Hulyo! Maturog manin ngagmalmalam! Sadot! Ne, saksama ti pangipukpukawam iti sadot, mare. Saan asi ka, mare? Saan asi ka ti pangibagbagaak? Nilakay ko. Ah, nilakay mo. Bigbigat mo't nga gungungot ka. Kasano, si Mangpet idi parbangon anabarbartak. Amo kundi tuloy na ta ibagam, mare. Awan ti inyawat na akwartakan ka. Hay, pulos! Tinapkapak nga rodya bulsana. Amam, tinakita. Amo kun mare, 5 piso. Ni, anya 5 piso? Pulos nga rod nga awan. Ay, unay mo tan. Iso ang marurudak. Ay, awan may gatang iti bagas. Ay, mare, mabalin abumuludak iti bagas yung. Bimulod ka idin. Ngam aging ga ita, bimulod ka idin. Ngam aging ga ita, di mo pa'y nasukatan. Ayun, malagip kun. Bimuludak manin idi. Sana bali, ikarik mare. Sukatakto indon agsweldo di artek ng asawa. Kaston mare. Oh, bumangon ka ditan, tamapan ka ag trabaho. Agin natak pa man. Mabalain. Bakit? Bumangon kan ko na! Anay ko, mate. Ay, niya ka lagi din. Sumipat ka ba, mate? Burdya na. Anay ko. Bumangon kan, tamapan ka ag trabaho! Saan aday taagid idalatan tar aramidong ngagmalmalam? Matitila na ka. Kayat mo, tamapan ko ala ang jaywalis, taiso ti pang-pang urko kanya! Ay, sus. Rumarak man lanin. Di nakpay mat maitimplaan iti kapik. Rambang lang arumwar ka, taamangan numabasibas ka iti kaldero akaugugay! Pare Julio, api akaslad nakabuteng mo dito balayaw. Agtartaray ka mo itarimwar. Ay na pare, laklak aya ti mabasibas iti kauguging nga kalderaw. Ay sos. Agong ungit manay ni Mrs. Mao. Ay, kit ka na yun, pare. Pasaray basibasin na kapaitan. Awan nga ron, pare. Idi, basaw ken pinggan ti ibasibas na. Ita, kalderon. Ay sos, naglibal up mga roda na baray. Napromote ka pa yan. Ay, di nakman angawan iti kasta, pare. Bigbigat, jak pa'y nagkabi, pare. Oh, medyo aldawan pare. Naaldawan ka nagreng. Nabarte kak nga ro di dirabi, eh. Ay wala, ta naki-birthday kayon sa ni Boss Panchitaw. Wan, pare. Ay ngam agore ka man. Aping awan ka iti kalman. Awan, kinodak pare. Nasapak la, nagawid. Tadyak kaya ta surutin nak ni bakit ka. Kababay no, pang urin nak pare. Ay na, nabarte kak, pare. Iso, naaldawanak anak kariingin. Ita, saan akon anak kapagtrabaho? Umay ka na dyan balay pare. Ta umay ka agkapi dyan. Ay, sige man nga ron, pare. Ay, nagsakit tinagam ka. Di nakpay maitimplaan iti kapik man ni bakit ko. Ay, jela agong ungat yan aramidan na. No kaya't mo, kalpasan nga agkapi ta. Aginom taman pare. Ay saan nga agungat ni bakit mo? Saan? Basta ijayak lang balay. Mala, intan pare. Tagpaluto man ka ni bakit ko ti pulutan ta. Mare, nakitam ni Julio. Apay, awan manan. Awan nga rod ang nagmalmalam. Saan ka numot anapan nagtrabaho iti construction? Apay, dito igam mo kayo.
Usarak daytoy amang paawid kin nila kay ko. Amangan mat no itarayan na ka, no makita na ka, nakaigam iti kayo. Ay katagkin namat kami at. Urayim lata ka din ijay balayo nila kay mo, Mari. Agawid to lata Di mo birok-birokan, ta isupay atak-tak mo. Ay, wan nga rod mare. Agluto ako man ka. Malaing ka nagluto. Agimuri ka, iti si daan nyo, anatang. Lagip ka. Oray sa dinutak. Ay na. Naglaing ka makumanda, pare, nung nakainom ka. Ha? Si kamay, pare. Awan ko lang di sakit tinagam ko. Anya yati pagsaksakitan tinagam mo, pare. Ni bakit ko Kanayang nakauntan. Mugaw nagbay. Kugtara nagbayan. Ay, unay mo daytan, pare. Kasla di na ka mo, respeto ng asawa, no kasda? Iso nga ron nga arag ni pangiliw-liwag ko iti. Sakit tinagam ko, pare. Ay, good. Agsyat na ba ang arad, pare? Ay, aguray ka, pare. Rumabiin sa matang. Wan, pasado alas 6, Apay, agawid kan, pare. Ay, san? Hindi yak pa kaya tagawid. Taya ito manan ungat kan bugkaw ni misis ko, ti mga ka. Kaya rin matulog ka dito yan, pare. Ay, ko pare. Mabali nagpahinga ron nga kanta, pare. Ay, kaya kanta ka, aging kakayakayat mo, pare. No problem. Agawid tula ang dayjay ahulo. Ibas-ibas ko amin kankwa na amin amay gamak. Ay, ako ngungat ka manan. Ay, talagang agong ungetak patang. Kastuyak nga inaldaw. Saan asumardan to'y niwat ko angaw-ngaw, angaw-ngaw. Ay, apa hindi ka maum-uma. Kasano mga min? Jay artek nga asawak. Saanin nga agaw-awid. Ijay nalatan ayan dagiti gagayim na amakin inom. Ay, nakasanong agawin. Kuday tama kong ungat yararamidan. Ay natatang mauma akon. Kaya't kun nga isubli ka dagiti naganak na. Ay, kano na umakan. Amagan no na umamatan akin ka. Mauma kanya? Ha? Pakaumaan na kumakanya. Siyak ti agdis-diskarte iti pagbiag mi tatang. Taarak mutlaeng ti pangigat-gatangan na iti kwartana. Ay, day ta kinangaw-ngaw mao ti pakaumaan na. Tapi ko maama-uma iti panag-ngaw-ngaw-ngaw ko. Kat di namit sardengan ti aginom. Inaldaw anabartek ni Julio tatang. No agawid dito'y balay, maturugan adagos. Ay, kawan ta saan na kaya tadanggan. Day ta panag-ngaw-ngaw-ngaw mao. Apay ay nga iso ti isakit yo. Kat siyak ti anak yo tatang. Ay na, si kagagpaisaw ti anak ko. Ngam amok maad nga dati bidot ma. Ay, siyak pa'y ita tinagbidutan. Day ta artet amanugang mo tinagbidot. Tadi na maibatan jay bisyo ng arak. Ay na, padasa man na baliwan day tagalad mo anak ka. Anya kayo matan tatang. Siyak pa'y tibagayong agbaliw. Ay kawan na, padasa man nga lailwan nila kay Mau. Tay ngay no sumangpay. Kat idasaram itinaimas akan na. Sana day ta agbugaw kan ako nga ti aramidaw. Tama uma talaga ni Julio. Ha? Syakit din ti suruan nyo. Anya lakit din. Makaparurod. Oh, apay anak ka banikas ka mat, aring morditari daw yo, Mare. Ay na, mahay bladaksan adi na oras, mare. Si Kamat, ungat ka lang nga ungat. Apay aya. Ni tatang ko tilay bagbaga na. Lakay, umay kan, nakasakdo akon itidigos mo. Ha?
Isaksak-duam nila kay mo iti pagdigos na. Ay na, kasano, kat nabanbanog ngamin ang nagapu di trabaho na. Kat asikasukmat ta asawak kat nga ron. Spoiled samot day ta asawa. Ilutwak pa'y iti paborito na asidaan. Itimtimpla ak pa iti kape abinigat. Iso nga kita amare. Iyawat na kanyak abuo ti sweldo na. Aya, nagsingpet man nila kay mo no kasta. Lakay, umay kan ata digos kan. Ala, panawan ka pa'y amare. Tainak ilutwan iti naimas asidaan nila kay ko. Nasaya at kasi mangpet kan, Julio. Gat ne, nabarbartek ka manen. Ay, artek ka talaga. Sumardin ka man! Dam-dam, di ba ka? Gaya ko di maduro. Iso mandangga nga agsaw. Saan ka manen anakan nagtrabaho? Ay, napanag nga ron na ginom. Pampanag nakaklamit Tikin na arte ka. Arte ka yam, arte ka, Julio. Di ka lang mabayin arte. Lagi pa nga arte ka. Mamarte ka kunan na bakit mo. Mare, aguro uray kan sa di paglugana ma. Ay nawan pare, awan mo't laki jipon. Mapanak man di ta iskwelaan di anak ko. Adda ka no meeting dagiti parents ka. Itamot lang di papanak, mare. Ag classmate sa dagiti anak tayo. Wen pare, Ay kat umay ka na aglugan, mare. Awan ti Jake, mapayag pa yung umay. ay sige man nga rod pare. Tani, mangrugin san ti meeting. Unak ani Julio ti umay makimiting. Ang nabartek man mateng. Artek ka talaga dayta, kumpare ka. Ay, permi inaldaw ang mabartek. Isukat ti kanayon apagapapaan me. Adda na sa una kanyak, hindi na minsan, mare. Hindi nagtungtong kami. Anya ngay day ta pare. Nasakit ka no, tinakom na king ka. Kaputa kanayon mo nga ungtan. Ay, rumbeng laang dayjay kan ko na. Apay ngamin adi na ammo ti responsibilidad na kas amaken asawa. Agasam man, taamin asweldo na kat igatang na iti ara. Mare, dayto ti singasing ko king ka. Dayto akit singasing ko laan. Barang iso ti pakaurnosan iti relasyon nyo. Anya day ta pare. Di mo ngamin kumaungtan nila kay mo, mare. Ay na pare, jak malapdan ti riknak. Tadi namit nga rod sardengan ti aginom. Kasano ngay nga rod day ta? Imbis nga ungtam, wino bugkawam. Bagbaga, mare. Kasarita may tinasaya. Na, naglaingan ngay. Iso lang nga roden ti adabisyo na. Ay, wag pa eh. No aramidam da dya singasing ko kang mare. Ay kat nasaya. Ti panagkunak, mare. Nalakalaan mo ta kasarsarita ni pare Julio. Balbaliw da dyan, nung mayat ti motivation mo ken kuana. Ay, nagsakitan ti ulok. Nene. Itaman pa nga awan mangeg ko nga umat ni Bakay. Napas man sa amatunting hiwat na. Ta saan na makasao? No, danap na. Nene. Isang sa madyaglut-luto. Kanay. Ang dayang mat. Na. Amok sa dayang na. Hezon sama di timsong mi di agin inaram kami bailaan. Itaman bay. Ay, paymanta.
Lakay. Na, Oh, adto'y ti kapem. anya? Adto'y ti kapem, kunak. Ala, bumangon kan tagkape ka. Madamdam ha, mangan kan. Lutwag pa'y laang jay sinigang akar ni ti baboy. Ay, sus. Anyan dahi ti amapaspasamak. Ay, nana. Tagain na pagsapay mo lang. Alan awato mo day to'y kapem, lakay. Nanay. Mm. Nagtugaw ka matan dito abay ko bagay. Iyawat ko nga ro day to'y kapem, lakay. Ay, sus. Puuna yan na nagbanglo ka. Saan ka matan nga agat asot iti dalikan? Kine, ay sus ako. Nakashorts ka pa'y gayang bagay. Ti kamot, tila madmadlaw mo. Sige, agkaprikan lakay. Sige ayaban kan tulatan no naluton di sidaan. Sige. Ay, sus ako. Ay na. So, nagmayatin ti rin ka. Ay, kastoy kung maakanayong ka. Lakay, bumangon ka ditan. Nakasaganan di pagdigos kan pagsukatam ijay banyo. Sinakdon nakitipagdigos ka? Katun nakaluto ak pa yan iti pamigat. Kan balunong amapan agtrabaho. Ay na. Bakit? Isipatin nakman, pangasip. Abay kumasipatin ka. Kaya't kun amakariing nagtagtagiin na baklaan. Ay na, tagtagainap kun sa mo dito mapaspasama kanya. Saan ka ngagtagtagainap, lakay? Pudno na ito Saan ka mangagungungay? Saan ka ba yan nagbugkaw? Kunak ano ba, si basan nakmanan? Lakay. Sorry Sorry ta sa anak nagbalin an nasaya at nga asawa kan ka. Puro unget kan bugkaw tinang nangag mo kanya. Ay na. Saan ka man drama bakit tanay? Ay na, agtitidin na kitilwak. Nakababain. Lalaki ko na agsangitan. Madi. Inka nga rin agtrabaho ita. Sayang jay balon mo. Fried chicken, ipabalon ko kan kaasidaam. Balon ko madi anak ta nga ag-eskwela. Ngam impabalon ko kan tapno napigsa kang agtrabaho. Ay na. Yakon malapdan dirik nagbakay. Talagang agsangit ako. Anya lagi din, tinararamid kong asawa. Nagbalinak nga arte kang gamitan. Ay na, itanda nagbalbaliwan ni bakit ko. Ay, agbalbaliwag matin bagay. Ay na, nakababain mat kay ka bagay. Isong agbalbaliwag kong bagay. Ay na bagay. Abay maray. Ne, saan ka mat-anabartag ita? Ay, kahit numapan ako nagtrabaho, maray. Isubot na gaya man nagdigos ka. Ay, kituin, Kasla na ragsak ti aldaw mo ita Lakay, di balon mo, nalipatam. Iwan gayam. Ay na. Atoy, agan-anad ka lang kay Ha? Naginarakop da? I love you. Ala, Kiss inakon. dabay. Inakon. Babay, lakay. Ano ka di nakita? Mare, wano pelikula? Pelikula ay amat. Pudno, mare. Ala, agkuyog tanta makitsandaak. Igatangak man iti t-shirt na nilakay ko. Ay na, nagdaanan kat dagiti isusuot na at t-shirt na. Pare Julio, studaitan, agawid tan. Ay, paray.
Overtime ka no, kuna ni boss. Ag-overtime ka? Umay kaki din, tumapantag siya, pare. Ha? Ay, yakon kaya taginom paray. Ha? Sikapay mo't nga artag. Di ka man, pare. Umay kaki din. Ay, saanan paray. Kaya may sa, urayan nak ni bakit ko. Ag-dinner date kami ka no. Anyat ko lang pare. Ada chicks mo iji ile? Uwin, pare. Nilos. Agbanbantay iti may sa paglakwan iti ukay-ukay di palinggay. Oho, napintas mo lang. Ay, katuwa na, pare. Adaya mo chicks ko apangit. Awan, polos. Wow, anyan. Nagpintas anilos. Kasla ni Christine Reyes ko naman, pare. Kasta. Ay, ibiro ka na mga roti chicks ko. Ay. Ay, agar-aramid ka, pare. Intun ko, maamuan ni Bakumaw. Awan mo lang araw. Ay, nasaan na mapasamak day ta. Amumutan kanyak. Nalaingak nga agilimod, iti palimod. Ala. Adayam amok tuking ka, pare. Ah, Barbie, tinagan na. Niya, ganad ka. Sana balikan niya, tawa na sawak. Ngam si Kangay, Alda. Sapay kaslatig rin ni Bakumaw no makapungtaw. Oh, itaman pa'y akas ti pormam lakay. Sa dino ti papanam. ay, ako ha, adala papanan mi ka ni pare dino. Agsubli kami adagos, bakit? Papanan nyo, idi inuman. Bakit mo? Tunggal agsaw ka, inuman. Kat, anya pa'y lang ngay. Agrup-ro pa kayo mat nga arak kan babae. Ah, anya? Da kayo ti tattao amatay no awan babae. Matay no awan ti arak. Nagadungay imbaga mo, imbis nga grup-grupat na tao. Di mo kaya't adenggan ti bagbagak gaputapud no. Winain! Nako, bye-bye. Ay no, si kamad kayam ti bagbaga ni Dino agayam na. Bunadi nga nakapimpintas. Ay, sakyan ni Robin. Naimbagang oras mo. Kastamat kan ka. Siyakmat ni Barbie. Ay, nice meeting nyo. Awan kaya, ay, single ka pa eh? Wan manong, awan pa'y asawa. Sa anak amakyam amo iti sa bali at tao. Noadan asawa. Sa bagay ano kasta? Amang ano, siyak ti lalaki aparakan ka. Ha? Single ka pa eh? Amang pa asawa. Kasta ka din. Wan! Iswa, sapay la kumaata. Okay lakin ka, no bilang ta agdato na. Total, awan ba't asawa. Kahit kasano, paray. Kasano ti panagamamuyo ka ni Barbie? Ay na pare, mayat. Napintas ni Barbay. Ay no, siksi ka nagpudaw. Kahit naalam ti cellphone number na. Wala. Oray tinagan ti Facebook na kainted na. Ay no, nasayat ano kas na, paray. Sapay lang ko mataaklunan nakladya balasang. Wan, pare. Uray nangisit ka. Ngam adamot lang am. Ah, Iso nga mo, saan nga agpangadwa day jay ang mga klon king ka? anya? Ngam niya, lalay ngam ti mangilimay no bilang laan. Nakabut-butang ni bakit mo? Well, pare, don't worry. Amok na kitaan. Nanang, saan ka di nga imay nilakay ko dito eh? Ay saan mo tanakaw? Apay, napanan na kaday. Itay pa'y bigat apim manaw. Aging gay na, saan pa'y anagawid? Ay niya, sino nga iti kadwa na rimwar? Ni Dino agayom na, ni Dino matgayam. Ay na, no day alalaki ti kadwa na, amo mo no sa Dino tinagturungan da. Amo mataan sipod pa'y, song day agayom na. Nanang, siguradaw, napandamanan ijay ilay. Ay,
Damag ka nga da ka no babae apaspasyaran ni Dinoy day ka. Ang mga nuray ti asawam, adamatan paspasyaran na. Paliwa Josefa. Anya? Ne, adakan. Bakit? Pasensya ka na. Narabyan na ka na gawin. Napanam? Hindi, bakit na? Sungod pa ila dataw, kasla ka tigren. Ha? Sa anak nga agang angaw. Napan ka man nagbabae na niya. Si Kamoy. Narabyan lang dataw, babaya dagos. Ay na, amo kon ti ugalim, Bogs. Apay nga rot asaan mo nga ibaga, no sa dino tinapanan nyo kinidino, ha? Na bakit? Adala na pan mi natindaran akasangin ti may sagayam may. Ha? Siguraduam lang ang apod no dagita nga ibagbagam. Maamwak lang nga damanin babae apagluklukam, ha? Talaga apot dak dayta. Naaramid mo idin. Iso nga amok nga damanin aramidam asaan anasayaat. Marik na! Nagaduko kayong bagamon. Mala. Nagluto kan. Magbisinak. Na, kunak man no birthday tinapanan nyo. Kita man tatalagang ul-ul bodan na. Ay, buwan kaya pa niya. Kwa, saan ako naman? Ay na, nabsuga kaya. Ano? Day, si kamot ti masabat ko, Bogs. Ha? Awan tata. Ay, kitam kini day tadaran mo tanay nakaisem ka mulatan na magmag nang agsilsil paon. Ha? Siguro nakatitiks mo niya. Kwa, awan tata. Sigurado ka. Mamukon di style mo. Iswa di nakulbudan. Mapangkapay lang kag subsubli akon. Hindi tata mo. Kahit, asinaw ti katitiks mo. Awan tata. Palipas oras lang. Di makunak, Bogs, ha? Kapag mangaliwa ka, mag-ingat ka lang ako na dagiti Tagalog. Ha? Awan tata. Sigurado day ta. Ne, Rabina, apay anak kapilas ka. Papanan nyo manan. Ada papanan mi bakit? Anya kalaki din aya. Imbes amapan ka agsapol iti panggadam, day tamot agbulbulakbol kar aramidam. Di ka kumamaitultulad kin ni Dino. Ngami ni Dino, awan pamilyana, apakpakanan na. Mangan manwan no saan, okay laang. Ngamsi ka, adda talo nga anak mo, amang namnamakin ka. Kas ka wala baron, rumwar ka iti anyaman nga oras akayat mo. Oray makitkitam nga ado ti maobra dito'y balay. Rumwar kalata, naimbag kumamat, no pagsayaatan ti papanam. Kapag sayatan mo ti papana. Anya, ibagam man nga rod no anya dayta. Manaktak ka itipag na. Ibagak to, inton makaawid ak. Anya? Day, si kamot gayam ti masabat ka, anak ka. Nanang. Nakasukat ka man. Papanamanan ka trumabeain. Kwa, hijay, ayan da, pare Dino. Anya? Ha? Apay, mapan kayo manan ijay ilay. Saan? Anya, kay lakin. Ay na, Bogs. Basta na kayo kinidino tagkadwa. Tila pa kadandanunan nyo. Kan tila mararamid mo ang masursurom kan kwa na. Nanang mo, agawid kayo. Tani, inak mo tayo. Sigurado nga, ura yun, Dino. Sigurado ka, asaan ang maamuan ni baka mo ti papapananda, paray? Saan? Maamuan na lang, ibagam. Anya? Gaway. Awan mo di bakit ko, may papan iti papananta. Nang runa, iti may papan kada kami ka ni Barbie. Ay, nasayat ano kasta. Mala, mapanta ka ruday. Sigurado nga gurura yun nagiti kiksta, paray.
mo kanya ka. Amanan niya man na. Sige, kidimat. Basta parakin ka. No problem. Agyaman no kasta. Ayun gayam. Anyagay ko ng itay. Mapan kayo pa'y kinidino iyay ba? Awan, mabit kami lang. Agaw-awis kami ni Paridino. Di ka madanagan. Tapara kanyak, sika lang ti babae nga etay. Di kami uminom iyay. Nasaya nga rad no kasta. Umawag kan to nga rad Wano ag-text ka no nakaawid na yun. Ay, sos. Nabaratag na pare. Pero nakasla, di na kabalandagan. Ay, ada nag-text. Ha? Sigurado ni Barbie. Damagan na noon. Nakakamitan. Sa dino ti ayan mo. Wala naman. Ah. Ay, Ay, sos. ibaga manakawid na. Tapno awanti ato. So, pare. Sige. Nakaawid kami, my love. Don't worry. I love you. Oh, reply ako. Bilibak mo titiday dyan chicks mo pare. Sakit na kamay. Lasing ba ni Barbie? Ha? Awan mo ako nak. Ngayon malak sila na pintas ko. Nasingkot pa. Marignak nga ayayatan na pare. Nagkasat ka. Iso na lang, malas mo, Mike. No, mamuan ni bakit mo, pare. Iso lang nga, ilimad, pare. Nasaya at ta nakaawid ka pa'y. Sika ang lalaki. Sige naman bakit? Nagawin na lang ko. Ako ngit ka pa lang. Uray saan kan amangan. Amok anabsog ka iti babae ijay na panam. Ala, ingkakit maturugan. Nubigat tantong agsarita iti nalapat. Sige talaga bakit? Di nakawag-awagan iti bakit ko nak. Amangan noan niya pa iti maaramid ko kan ka. Sige, matulog ako bakit? Good night. Isumit la ka na yun kaarumar. Tagayang, adda babae akasin sinarak mo solbog ka. Anday ko. Anya ti, bagbagamon? Oh, daytoy, kitaom daytoy. Tapno ammom, narong send ka idirabi. Siguro, text mo kumaday ta iti babaem, ngam siyak tinakaisendam. Ha? Agasam, Barbie gayam tinagan na. Awanan kay tibain. Awan lang aruden ti serserbim dito'y balay, maaramid mo pa'y lang ti agbabae. Akwa, bakit? Akwa. No agbabae ka, lalaingam ti agilimad, saan atay marorong sent ka? Dapay pa ay love yung iti babaem, idinto tawan sidan dagiti anak mo? Ha? Apay, di ka mabain? Ha? Nagpuskol tarupam anagawid pa'y lang dito balay. Di kakit umyan ijay ayan ti babaem. Ay na, napunuan akong kunaktumat. Basit langan. Makaamu ka. Nudyak malapdan ti bagek. Talaga aput dak dayta. Put da! Anya manunday ti text mo, ha? Apa nga, gungungot ka manan? Itaw man day to'y text mo kanyak. Kumain ka na ba, Barbie? Ha? Agasam day tang aramid mo. Talaga pagpungpungtutan na. Akwa, bakit? Pasensya ka na. Pangasim. Ibatam dahil tayo mo tsilyaw. Ibatak lang day to'y numaputid ko day ta. Bakit? Bakit pagsalitaan ta dahil to'y? Uwan. Aklo na ka narong sendak. No ti panagkunam kat bareng-bareng lang day jay. Nagbidot ka. Imparupam kanyak nga asawam amaagak.
Ay, unay kan. Ala, amin akawas mo. Ala, agtanaw kan, no di mo kaya't ti agbiag ngawan mabagbagim, tatalaga apot dakday ka! Ha? Anya? Naamuan ni bakit mo, pare? Uwan pare. Jakmat nasiputan na narong sindagayam. Imbis at text ko ni Barbay. Naisin ko kun na. Ay, sos, day tanti bagbagak idiking ka. Anaskin anasipod ka, pare. Sapay nakabot-butang ni bakit mo. Ay, kastaon iti pungtot na kanya. Nakuna na pa, jak pumanaw ko, put din na ti magbagbagik. Anya? Ay, awanan ati pang chicks mo, no bilang laang, pare. Ay, una. No ag-chicks ka nga, main. Numero 1 at andaanam. Saan ka marurungsin, pare? Nga, main, iti day tapay lang nga banag. Ay, matiklo ka na. Awanan ti laban mo. Kasano itan? Saan mo na masarungkaran ni Barbay? Talaga saan Ay, Ngamin na alam mo ni bakit ko tinumber na iti cellphone. Na i-text na ko ni Barbay nga ada asawa. anya? Uwan pare. Iso adak kaya tayo. Ay na, gusto lang daytaan na rungsen ka. Nanang. No sa nagapoy ti dayta rungsen, awan pa'y panggap mo ngagbalbalay. Agasam, isulagayam dayta ti makagapaw nga agkarasubli kayo kindidinoy day ilay. Gapoy ti babae. Ni nanang may... Ay nga ni nanang mat ngay bagbagam. Katpud no magtibagbagak. Imbes at ti oras ngay paay mo iti babae. Kat ipaay mo ko pa iti pamilyam. Nasaysaya at paay. Uwan ni nanang. Ay, pangasim, Bogs. Isardang mo na itang aramid mo, tanay. Kasta unay ti pungtok ni Josepa. No di mo kaya't apot din na day ta mabagbagim ako na agbalbaliw kan.